Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligong, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. May kuto ang kalawasan ni Jethro. Mibaga ang kalawasan ni Jethro. Nasaksihan ang tanan ni Serafim. Gibalik pagda si Serafim sa bilangguan aron sa dili pa mosubang ang adlaw ang nahitabo ni Jethro. Mahitabo usab ni Serafim. Magibuhat na usab si Lucerum kang Crisula. Bisan dito sa nahimutagan ni Serafim, nabati niya ang ngub ni Lucerum nga sama sa bangis nga mananap. Apan unya, nakalitan si Serafim, di amipugos pagsud ang usa ka tawo sa iyang nahimutangan. Dili mahimo. Wa may pahibawan ni Lucerum. Ano musulod ka? May kasulti ang nagpantay. Di ka nakasul. Kinsa makalatuwa na. Gipatay ni Ando kapantay. Giablihan niya ang bilangguan. Kinsa ka man. Nakita ko na ikaw kagabi dito sa seremonyas ng Lucerum. Ikaw ka itong nagsige og tanaw na ko. Kinsa ka man. Kinsa ka kung sa kanina mong gibuhat. Kinsa ka man. Kinsa ka. Usa ka na kaighabas sa una pang panahon. Gusto, nahindong ko.
Kung kisa'y tag-iya ng hait nga igabas. Nakasipot ako. Misigihan ko ni mong tutok kay nangandoy ka sa akong kamatayon. Mas labaw ka bang naginaminam sa katapusan kong kamatayon? Sige, ikaw mahibaw. Sige, pikasa ako. O nagikuptan mong igabas. Patsi ako. Kasalan. Ang matahom kong esposita. Likuputlo ng matahom mong inanog. Pasagdan ta kadinhi kay may mas mahinungdanon kong buluhaton ning orasa. Pag-ilis ko. Nikom, taon-taon akong nagbaro din hisportahan, Lusrom. Tanawag ka dito ang sirangan. Gusto kong mutanaw ka una sa kolor sa sirangan. Oh, mutanaw ko, Nikom. Dali sa balkon. Mitpuwa ang sidlakan. Ispiso kayong pagkapuwa. Migtatag ang iyang pagkapuwa. Baurag dugo ni Serafim. Oras na sa katapusan kamatayon ni Serafim. Tara, Nikom. Kanaog ganito sa ilawom sa yuta nga itong gibilangguan ni Serafim. At kung maghuwat sila kong hawan. Oo, Lusrom. Naandam na ba ang tanan? Gani harang andam. Lihog na, Nikom. Kuhaan niyo si Serafim o dadadiris na kong hawan. Maghuwat ko! Manaog ko ilawom sa yuta. Uy, nakatuog nagsandig ang duha ka bantay ni Serafim. Magawa mo hinungdan! Inong ikatulog ka ni Serafim! Pawara mo! Nagkadugo ang duha ka bantay! May mga saman sila mga liog. Patay na sila! Si Serafim! Ang bira to na kining putahang-putahan! Si Serafim! Si Serafim! Wa na din si Serafim! Wa na din si Serafim! Wa na si Serafim din! Tanawan ninyong kalangitan kung sang kolor ang inanay may papa sa kangit. Kolor dugo ang kalangitan tungod sa kapuwa sa sidlak sa musubang adlaw. Sawa na'y duha-duha. Mauna kining adlaw ang katapusan kamatayon ni Serafim. Lucero! Tingog karon ni Nikom. Lucero! Ngano Nikom? Ngano ni karon sa? Hay si Serafim! Lucero! Hay si Serafim! Hay si Serafim! Mauhi ako na abtan nga patay na ang duha ka gwardiya, Lucero! Unsa? Og si Serafim!
Tawa si Serafim! No! No! Ang mga samad sa ilang mga liyong mo ilang namatyan. Agi sa mahayat kay Armas! Sa nakong gate! Sa nakong gate, Lucerum! Tara mo! Sa nakong gate! Tara mo! Lucerum! Tanawa! Nanligdas na sa yuta! No! No! Pulos na sila mga patay! Perdigo! Pagbatan ako! Oh, na yun ang nalantawan ako kay Dakong Kay Kabilida sa mga kauban o kuwan ay mga kinabuhi! Wadi kita hinabati misal sa kabuto sa Armas! Nikom! Pulos agi sa hait ni Armas ang naingnas ng kamatayon, Lucerum! Agi kini Serafim. Ug dili kasagaran ang gigamit niyang armas. Ha? Sa una higayon, gibati ako kabalaka. Lucerum, gibati ako kabalaka! Anong hibati ka magkamalaka, Lucerum? Diin magkait nga armas si Serafim nga mo iyang gigamit. Diin siya gait kung dili kasagarang armas! Nakita din ako nga dili tumutungo ang kabalaka ang yun mas panagpay ilo siya. Ikaw, Nakita ko sa kina Perdigo. asa mo kayo sino-sino? Ako mahibaw. Sundon na to siya. Lucerum! Lucerum! Patay na sa mga duha katawag ng bantay dini. Sa tanang mga dapit, mao kini ang labing mahinungdanon Nikom. Lucerum! Daan bagid ko! Daan bagid ko! Nawa na din ang usa ka ikahabas. Ikuha din sa iyang sulanan. Lucerum! Usa ka ikahabas. Dunay naghilabot. May mikawat sa usa ka ikahabas. O gihatag na tong Serafim. Lucerum! Wala duwa-duwa. Ang maong ikahabas tuwa na karon sa mga kamote Serafim. Mao kani ako gikabalakan. Ato lang pasagdan si Lucerum nga maghinoktok. Apan magdasod ko pagdawat niya ang usa ka Lucerum gibating kabalaka. Bahin ng pagkawa sa gitawag ng ihawas. Kaingon na kung may na yun, nagyan ang katapusang kamatayon ni Serafim. Tanawa. Yablihan ni Lucerum ang isudlan sa hait ngayon ng iban. Sukat na sukat karon pa kung makakita. Ingon niya na ginagibana. Nikom! Kitawag ka. Lucerum! Dur! Doon na tayo, kitawag ka. Ano lang ko din eh. Lucerum! Nari sa akong atubangan.
Karon pa ko magkikita og ingon ni anak kalahi og matahog nga butang makamatay Lucy Rom. Ang mga disenyo siyang sakupan. Talagsaon kayo. Makabuta ang kasuwag sa kahit sa mga hinagiban Lucy Rom. Diin mo man ka na, Dugay na kayo kini sa akong kamoto. Bata pa ang kalibutan. Kining maong igahabas dinhi na sa akong mga kamoto. Unsay buot mong ipasabot Lucy Rom? Kining maong butang makapainom-dum nako kang Seraphim. Sa kauban pa kami niya itong unang panahon sa bata pa ang kalibutan. Lucy Rom, niya itong panahon nga duha kaming mipugong aron dili matuman ang gipangtagna sa karaan o bagong kasabutan. Kining maong igahabas maoy usa sa among hinagiban ni Seraphim aron sa pagpamatay sa mga magtuduo sa langit. o kanto ni kawat nga na igahabas. Kinsa may kanto Lucy Rom? Kantong igahabas samaan ang imong gikuptan. Kinsa'y tag-iya to. Salamat. Nahuman ako kaon. Unsa naman ka ang hitabo ni Seraphim. Wa naman siya magpakita na ako. Unsa nakakaroon ng kahintang kasula. Seraphim! Ikaw na sariyo. Salamat sa Diyos. Niya ka. O sinahitabo nito sa bahay. May bang imong pagkabutang din sa loob? Sa kaluoy sa Diyos, maayo ang akong pagkabutang din. Unsa'y nahitabo. Ikaw na sariyo. Pakyas ko sa pagpatay ni Lucy Rom. Murag may gianda na siya sa kusipihong gihimo na mong ibala ni Mikhailo. Ila ako napihag. Apan nakaikihas og niya. Unsa ka na? Espada! Kahit di anak Seraphim. Karon pa ko magkakita og ingon ining disenyo sa espada. Kang kinsa ka na Seraphim. Ang ako kining igahabas, ikaw na sariyo. Ako kining hinagiban. Kaniadto pa sa bata pa ang kalibutan. Hugda ko ako pagtuo. Nga mao kini ang magkapatay ni Lucy Rom. Nakita na ko ang pag-ong paglaom sa panagway ni Seraphim dihang iyang gitutukan og maayo ang gitawag ni ag ighahabas.
Ang hinagiban nga matod pa niya, iya na sukad pa kaniadtong unang panahon. Sa bata pa ang kalibutan. Nung di palihog, ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafin. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Direktor Algin Abakida. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.